Okay, ato nang sugdan ang atong panihapon para sa atong get-together dinner o sa mga kaguliyang nga atong naabtan ng hapuna. Let us put ourselves in the holy presence of the Lord, in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lafangan na! Lafangan na! Dahil Nom. Itawagan games katong mga pamilya. No discussing. Tara ka po sa Numalya, kalya buka, el sugod sing na. Go. Yan, maayamig tapan. So naami talong. Ay, pula mo na kinuhaan We also have tomatoes. Wala na plato. And we have tabas. Mama, ano yung plato dito? Sigara tatatong baba dito. We have tabas na sinog ba delicious. Ito, tumakay na oh. Balong ko ng mga iro. Natural kay gaigat ng mga iro. Naapod mi. Kasi tawag ano dahil? Okra. Okra nga steamed okra. Ay, And we also have hot dog, ang paborito ng bayan. The bigger the hot dog, the best. Ang wapit tamang pamilya. Yun tong police. Inom. Ningon si ko. Halap ba sila? Itong isang Julie. Ako, classmates Angelo. Isa kayo. Isang classmate. Papa. We also have cucumber. May gani kay ni Sigan na. Mao. Dili ay ko. Among kanon ni agig brand out. Hapit na sunog. Ang aunta ninyo, puti ko kay sa iyang Dili ka pa. Taradan. Dili ka na side pa. Nanapay mga polisya. Para makita ka na. Talon dagay na siya. At labi jud ang talong litos nung sa patis ng soup. Siya ba itong sa una din na nakatulog na siya sa police station? Kaya yung kakuhan. Dahil po, bang po kapag-ado na nanginit po, lahat sa hupit na ako. Yeah. Uno to. Sila nagtawag din nanas kuan uli tawag pulis di pa kita may patawag pulis. Okra. Okra is the best. What is okra in Tabacano? Okra. Kadanlog. Okra lang syempre. Epong say. Wala ba? Lain may pangalan. Oras no. Asay mo ba? Limitan mo alas 11. Hello. Wala. Wa Ay manggo. sa tubig na. Kung anak ka kung Salahan. Ha? kuan curfew daw. Kasi sa reklamo natin, di ba? Sa reklamo ko ba nga mag curfew sir? Gijuki. duty pa. Dala nagpulis. Ali na gutod. Balakay mo diya paglalis lamang mga ulo-ulo ka lamang sud. Kisa to yung kanu sa amang. Laman sa siyang bana sa bana hanggang ginawa niya. Ipangbasag ng ilang mga kuan. Ali na. Ambal nas ka problema. Dili na sumpot og sugat diri. Tabi gud magtabi sa basta na nga. Unsa? Makagahapon makasakit sa kinabuhi. Ang gaan na sa lahat. Wala pulis? Wala pulis pa? Ang sa panihapon sa Chabacano. Sena. Asin na. Gaaway na silingan. Ay utop ang katawan nito
Ano mga silingan sa mag-away, mag-lalis. But then the best thing to do, di rak makialam. Just enjoy life. Continue eating. Galayo din nagtili. Wala na, pulis. Pagkaso na yaw-yaw. Nila ko na rin pulis. Nakaw na. Dala. Dal oh. Daw, dala pa, mahilong. Tidak dapat untakan ako naa sa akto. Kay katong isang balay. Idungaw man, ningon man og. Galong kaayo nagmangagi ng mga bayot diri. Alangan na asa agi ng bayot atos langit. Sa silingan natin. Kana gud diha oh. Dahil ang pangalan ka mga pas. Bati auntie. We will continue the discussion later. Nahulog ang tip ani ay. Ini taa. Flashlight, na ay flashlight diha. Sila na din away. Doon apil na na. Lan? Sila na away. Ginoo ko. Kasadya man kani ka panihapon. Sadya gid kami oy. Music among panihapon. Among background music lali sa silingan. Padaw to kaon ko eh. Nga naman ta maghilabot sa ilahang wa magpunta nang hilabot sa ilah. Ningon ra ko gaginalong ba ni agi ko gaginalong ba ng mga bayot diri wa man. Mo agi ko no. Sabak ay ng motor asa sila dito. Oh, ang ganag gold di nakita na. Bahala sila pa wild dyan. Mahalok ba mo? Tamo. Ay lang sige ko na Dubai. Pangaon na mo. Ay, kabayot niya. Ay nagtagda. Tiga tayo lang. Jud. Hala sa yung buntan. Isa ko ng urang anak ni Rocky. Lingaso. Doon na anang isang balada kay Parente Manila. Okay, pagmang ko sa Dennis. Nya. Nalakot na sila nako ilang giibot na ilang kurente. Suya. Sa luni mga bayot diri sa may. Normal wala mo suya. Hindi ko ta dapat masuya sa si katawo. Ako pa ng TV nila ibunda. Ako na nga ba? Baywa pa na human. Bundak nila na ilang TV diya. Dako pa nag-utang. Ang good. Ako mo ko man kay magulanon pa. Mas ginawa biya na. Gigi. Ay. Importante malipayon ta. Nagalong sila abi ko ani pulis. Yun. Di ta magtagad sa problema sa kinabuhi. Correct. Maka-wrinkles. Ano pa kung Paglakos police, wala na Ito ikuan. mo balik kapag agi no. Bakpan sila. Nakadugdugot Isang balay dito nga. Ay galong kayo ng mga bayot na ilang mong tulog. Gusto mo ay matulog. Gusto mo matulog. Natural kay gamati makaandalan. Nya, ana din sagpa na ng kuan. Anang sagpa na ng unsa ng balod. Dili galong. Doon. Charito suli. Madali na mo pag Mo-request tas ko at LJ at ipa-widening. May pa mother ketchup busog na kada. Ako? Wala kang Ako ilang ako ano diya. dapat kaligan mo kayo sa diyan. Dapat ba? Maali diri o tapad ta. Dili isa mo. Mukaon day ka? Wala nung tay gana mukaon. Dagbus nila biya dagbus maas. Ila. Samina-mina. Lain na daag kung sagad mo itong bayan. Waka. Amin. Lahat pagtagal kay Alam sa kopang. tungod anang kurente. Kay? Ibot niya ng kurente kay balon sa diri sa bigas. Gibot pa wala na lang diri sa biran. Gi.
Bay. Ano yung kasama ko? Happy Ano eating. may problema? Kami kay taglikod sa Dami Asa kayong siya? likod. Kasi pa, asa siya. Pag tindog niya sa balay, reklamo siya kurente. O kansak din mo na ko. Kung ano ang Kay istorya. silingan dragon. Niya si, ako pa itineduran niya. Ako ma. Ipay niya. Seminar ba na yung Dapat bana? happy lang. Oh, asa ko ningon kadi ako. Saan sa pa? Kabit ni ron, mga bayur. Ay. So, normal na good na ang mga silingan mag-kuan. Hindi na sila anging tagdo. Uy, anak ko sila kay mga rapod mga abnormal. Hindi na anging tagdo. Uy, anak ni Rocky. Magtagad-tagad ka. Sila may sige kayo na mo. Amin na. Kuko to kayo bilag pang. Ay sig agi na ng kuan. Amin. Gawal ko itong gabi ng bilag. Oh. Dito. Sila di na mag-party sila mag-birthday. Lamang yung motor daw yung motor di magkatalay. Di nga mo ito magsigig inato. Wala ka sila. Paglintog mo di. Di mo na. Amin na. Kaya focus kami sa kaon. Ay, Waka, happy waka, eating eh. everyone. Amin na. Ano tabar? Ano? Dako kay onot dyan. Ay tayo baso dyan. Amin na. Barata. Wag karanay. Anyway, happy eating everyone. Enjoy ka mo. Dapat magchika-chika yung ka mo while eating Justin. para enjoy ang inyong Ilagong mo, dinner sulong good diri. with your family or with your friends. Sulong good kunis diri. Yang It's yang time ano to good say diri. bye-bye. Palihog tagpindot anang red. Kung laking kayo to. Dahil palihog kong pindot anang red. Sulong na siya. Thank you. Bye-bye.